Kung atong tanawon sa unang pagbasa, si Jeremias gidumtan sa mga leaders sa ilang community atong panahon na. Murabag gikontrahan siya sa kadaghanan sa mga leaders, pero pinangga siya sa mga tao. Pag-abot sad ni Jesus, mao gyapon gikontrahan siya sa mga leaders o niya pinangga siya sa mga tao. Si Moises, panahon ni Moises, gikontrahan po siya sa mga leaders, pero gisunod siya sa mga ordinaryong tao. Bisan gani si Hari David, gikontrahan po to siya sa hari or mga leaders niadtong iyang panahon, pero nahimo gid siyang manluluwas sa Israel. Usa sa atong makuha ani mga igsoon, kanabitang gusto ganitang mahimong manluluwas sa atong katauhan, mahimo gitang bati sa mata sa mga leaders. Giligay mong tupad ing na okay ra nimo kontrahan ka. Ing na okay ra. Unya pinangga gani ka sa mga leaders sa katawhan, dili ka manluluwas. Kay kinsa may nakahatag og kadautan sa katilingban, ang mga leaders nga dautan. Mao bitaw nga ang Ginoo muhatag og manluluwas kay ang mga leaders dautan na. Sa inyo rong tan-aw sa atong nasod, ang atong mga leaders buutan o dautan. Tan-aw ninyo sa Pilipinas karon, luwasonon o mauswagon. Tubag na badayon. Sa ato pa, kung luwasonon ang Pilipinas karon, dili mauswagon, ang tinuod nga manluluwas sa kahimtang ron sa atong nasod, kontrahan gina sa mga leaders, sa mga leaders nga naglingkod sa atong nasod karon. Niya, kung gusto tag kaluwasan, kitang mga ordinaryong tao, kinsa tong gikontrahan sa mga leaders nga naglingkod ron sa atong panggobyerno, mautoy atong ituboy aron maluwas ta. Kay kung anhita mo sunod aning nagkontra sa mga tao nga murag gidpadas Ginoo para maluwas ta, na masamo tagkaluwasonon, di ba? Muna si Jesus gituboy sa mga tao, gisunod sa mga tao, pero nalansang yun sa krus. Ikaduhang punto, ang tinuod nga manluluwas sa kahimtang nga bati sa katawhan, andam muantos ug magpakamatay. Dili siya muhunong pagsulti unsay maayo, unsay kabubuton sa Ginoo, bisan pag kontrahon siya. Di siya muhunong pagbuhat. Muna si Jeremias, niingon siya, mupadayon ko, ang Ginoo maoy mudapig nako. Kamong tanan kontra mo nako, pero ang Ginoo mo'y mudapig nako. Si Jesus mao gihapon, ingon siya, tan-awa ninyo akong mga buhat. Kung di mo mutuon ako, tuuhi ang akong mga buhat. Ang tinuod nga manluluwas, dili mamugos nga ang iyang pagkatao daygon, pero ang iyang ipakita ang mga buhat nga maayo, mga buhat nga mapuslanon sa kaayuhan sa katilingban.
Muna atong suwayag tan-aw sa mga nagpapili karon nga mga senador, congressman ug uban pang mga posisyon sa umaabot nga midterm election kinsa Manila ang andam magbuhat og maayo bisan pag kontrahon sa daghang mga leaders sa katilingban, bisan pagsawayon kinsa Manila ang nagbuhat o mga buhat nga mapuslanon sa katilingban, maunay atong butaran. Pero kadtong maayo las tabi niya dili gustong magantos, maunang mo uban-uban ra sa unsay sug sa katilingban, di na nato butaran kay di na makaluwas, maanod ra na sa mga tentasyon, maanod ra na sa bulog sa dautan nga mga tumong-tumong. Sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta unsa to itubag nato sa Salmo, ang Ginoo nahinom sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Mao ni siya ang baruganan sa tinuod nga muluwas og katilingban. Di siya musangpit sa mga leaders, kay lagi ang mga leaders sa katilingban nga nahugno, mao man na sila'y mga buangon. Ayaw nang sangpit diha, adto ta musangpit sa Ginoo. Nya ang Ginoo maunay mo tudlo nato. Gilingay mong tupad ing na kunwa kay kwarta kinsay imong duolon. Nakuno. Kung wa kay kwarta kisay mong doolon. Ana. O kita ra ba adto ra ba ta mo sangpit dayon sa nagdag 5-6 nagdaog ka ng pautang na matiwas ka. Nagani uban way kwarta adto mamasin sa sugal, adto sa scatter, adto sa swertres, sa loto, adto mamasin, ayaw, adto tas Ginoo. Ang atos ang mga politicians nga mga kamaong musangpit sa Ginoo, maunay atong butaran. Pero kana mga politicians nga naa sila'y gitawag og pagka mura sila Ginoo, magpaka-Ginoo, murag sila na gyud mo ituburan sa kunuhay grasya. Di lang na nato butaran kay nagpaka-Ginoo na kana yung musalig sa Ginoo. Nya makita man na silang buhat. Unang magkagubot gyud ang atong nasod basta kining mga tao nga dili bitaw muantos, kung dili magpahimo sinuon sa atong bahandi, magubot gyud ta. Una karon kubot in taon kaita, siging hearing. Ambot asa ni padong ang mga hearing karon, mupadong bagyod kani sa kalambuan. Sige ra ba tag gasto ani, sige tag gasto minilyon atong gasto aning ilang hearing hangtod musangko sa impeachment, musangko sa mga papriso, musangko sa mga contempt. Asa jud ka padong mo nang iampo na nato. Nasakitan na kaayo ang atong katawhan karon. Ni-increase na sad ang atong piso, ni decrease ang values atong piso, ni saka na sad ang values dollar. Dako kay nig-impact sa atong ekonomiya. Mo nang napaypalitonon, saka na sad, asa jud ka ni padong. Pero bisan pag musaka ang palitonon,
Bisan mapagaw inyong pare. Ala, padayon lang yapon mo palit og slot. No? Padayon lang kita aning atong pagtinabangay. Lingiyay mong tupad. Ingna, sa kalisod na to karon mo palit pa kag slot. Ingna. Ingna ba? Gamay na rabala. So, nangapagaw na lang kung baligyag slot ani. Basin pag maluoy mo pader ato lang ni hotdog palit ang slot paggaw na ra ba yung taon is pader. Sige, ato nang tanawon og daghan ba mo palit ninyo ugma patingali ko maka-update ninyo karon walang usa karon kay o pataka report.